Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Wanted. Sigihan kong pangitas mga pulis. Mong ayag kumpiyansya undo. Ayaw pagawas din ha? Naibugkos mga nagduwag basketball. Sige sa practice. Ako ini, puyo lang sa kay usa ang gidulitan magkonsilyo. Giduot ba sa kong kilit? Uy, hala. Naaras Chip o Chirax nagtanaw na ko. Klaro na kayo, Chip. Klaro kayo. Imo tong gisugo ang mga piniriso nga mitapok nako. Unya, gihuot ko. Gihutan ko nila. Unya, may midulit na kong kutsilyo. Napagani, sakit pa ng kilid ko nga nasamad. Nagduda ko. Nagduda yung ko ining Chip o Chirax. Gisuod niyag maayo ang ubang mga piniriso. Aron doon na siya magamit batok na ko. Ani ni. Dublihon kong akong pagmatngon. Dili mahimo nga anhi kun nispresohan mamatay. Pangag sa ilong. Basta lagi, magmarka bahala yung ko. Kinsa may gusto mo patayin ako, mag-agyaw na og kalisod. Nag-iyay, kung mahimo, ayaw nang ipakita ni Noy Landing ang newspaper. Basig mabalakan sa siya nako. Ay, dili na malikayan undo. Gipangita ko sa mga tinugyanan sa balaod. Maogyad. Undo, bisag dili ka mo sulti na mo ni Noy Nandeng nimo. Nga noog unsa hinungdan ang pagkadautan ni mong tao. Nisabot rami. Kana, kay wa pa kapat siya sa Ginoo. Adunay rason. Nangiyay. Wa kay plano nga mo surrender na lang sa kapulisan. Kung mo surrender ko nangiyay, ila lang gihapon kong patyon. Oy, dili man tingali ingon ni anak kasayon undo. Kung mo surrender ka rang tarong og dili mo sukol nila, mabuhi ka pa. O ipadayon ang akong pagpakabuhi dito sa presuan. Unya, adto ra hinuon ko sa suod sa presuan mamatay ng iyay. Mao ba na'y gusto mong may tabo? Ang ako lang ba undo nga... Sagdi lang ng iyay. Kung magpadakop manggani ko nila, kamo ang makadawat sa ganti nga ilang gipatong sa kungo. Unsay imong ipasabot? Aron ko madakpan, kamong duha ni Noy Nanding ang makadawat sa ganti nga dakong kantidad. Aron sa ingon, bisan og ingon ni ana na lang nga paagi, makabayad ko sa inyong kaayon ako. Mao nga sa inyong pagluwas ug pag-atiman ako ng iyay. Naradahin mo din Oy! ang istorya. Nandeng! Oo. Okay na day ka. Nibangon ka naman. Okay na yung taon kaloy sa Santos nga kung sanga. Singan? Doon na ba Santos nga Fernando Nandeng? Ha? Doon na San Fernando. Kinsa man? Si Iyay Baya, sakay na lang ko sa konsultigot. Muta na pa man kaya kung sangay nga Santos. Makalibog. Salamat kay na okay na ka, Noy Nanding. Ay, salamat sad sa imong pagmasahin ako. Nindot ning mahilot ang atong lawas. Labi na ka ng hilantan, unit tumaran og tambal, ayo, oy. Sige lang panghilot sila ang tao, yay.
Sige lang tagpahilo silang tao. Maurihay nga pangitaon yun tas mga tao nga lunang mga balatian sa lawas ug mapahilo na ito kay mugaan ang atong pamati. Oh, nga ha, kay pakanon na ti ka, Clintoy. Sama ka. Ay, sige, magkaghungit na ko. Kantakuan mo ko. Ay, imo kong mama. Tiguang na lagi ka. Uy, Bata-bata mo to ko, mami. ay nga no di ay. Waday tiguwa nga mama. Ay, sige na, Clintoy. Ayaw na kuglangan na. Nga na kay hungitan ti ka. Sige na kay mangumpra pa ko alang sa to ibaligya nga tempura og quick-quick. Di kumidyahan na ti ka. Paitay yun ako eh. Ako'y swerte sa kong mami ug daddy. Pulo sila mga way ayo. Bila ko tsarabi. Ay, ako rin mo hungit. Tim ko patagod nga. Hungitan ko. Unya-unsa man. Okay ka na diha kay biyaan ti ka. Adto pa kus merkado kentoy. Biyahe ko. Nana naman kong biyaan ko. Oh, ayaw pagsulti anak Clintoy. Naapa man kay mga silingan nga andam nga mupakaon ni mo god. O niya, makakwarta pag yun ka kay mutabang magkanakos pagbaligyag tempura o quick-quick. May pa siya igapito. Bisag batig naong. Pero, kumplito siya mama ug papa. Napay pagkapin nga lula. Ayaw ikumparar ang imong kaugalingon nga to sa lain, Clintoy. Kay lain-lain tagkapalaran. Lain ang ila, lain sa ding imuha. Lain po ding ako. Ay, hisag di lang good, Clintoy. Samtang buhi pa ta, laban lang gihapon ta ini, bisag watay kontra. Maong sige na. Padayon na dihagkaon kay mangumpran ako. Andama na lang daan ang mga gamit nga atong gamiton sa pagluto sa atong itinda, ha? Madi Basilia, asawag ka ay, nagdali ka man. Ay, mangumpra ako, Madi, aron sa'yo kung makadisplay sa mong itindang Clintoy. Ay, kumusta na, Mas Clintoy? Nakitaan man to na ako nga nigawa sa inyo. Okay na baya siya, Madi Dolor? Pero usahay, init lang lagi kig ooy. Sige ragmahay siyang kinabuhi. Ay, kaluoy, pod. Wala niya, wa man lagi ni mo iuban sa pagpangumpra ni mo. Ay, wa na lang nako pauban na. Kay siya may mag-andam sa mga gamitonon na mo sa mong tinda. Ah, sige na, Madi ha. Adto sa ako ha. Madi Basilia, Oh, nakita biya Miss Ito dito sa ospital. unsa? Nagkita mo sa ospital, Madi? Uy, napriso man ka ha. Ngano naman sa ospital? Nakursunadahan ko ng mga preso o nasamad sa kutsilyo ang kilid. Jesus, ginoo ko in town. O niya, Madi, patay na? Ay, wa madi ay buhi pa. Nibaw na tos kahimtang siyang anak. Ay, naluoy tanming nagtanaw niya nga nagguol. Ay, ang amahan, Madi, bisag dautan ni amahan gyud. Mudjod, madi. Pero, wa lang tarunga o gamit ang pagkaamang pikto. Kay, nisilaag man siyang napasagdan ang iyang anak nga unta usaran man ni kabuok. Ay, maobitaw, Madi, nga ako na lang minipresenta nga mo pagkaon ni Clintoy. Kay luoy man pud bataa. Ay, Oh, ay, Lala, Madi Basilia. Nilingkod man hinoon ka diha, ay. Wala kay plano nga mangumpra. ay, unungan ta sad ka, Madi, oy, sa imong katabian. Nge. Dugay na sad ko tawa magkachika.com. Hala no. Pasilo ako madinalangan noon ka. Ha? Sige na Madi. Pangumpra na dito aron makakaon po mis imong tempura o kwek-kwek. Sige na ay, barog na diha ay. Diin man kalala. Nga nangita man minimo. Wa man kas imong kwarto. Ay, ni sir, ay. Naglakaw-lakaw aron. Mainat po ni nga kung kaugatan agapita. Unya, nagkita, Miss Madi Basilia. Nalingaw migtabi ka diyot. Unya lala. Nahisgot mo bahay ni Clintoy. Ay, o kaayo, apo, ay. Okay naman, Clintoy.
tabang-tabang ni Madi Basilia sa pagpanindag tempura. Mudoaw niya Miss Aubrey ni Clintoy. Lala, mingaw na kus kong amigo da. Aida, Oh, Ma'am Girlie. May tuyo ka na ako, nga miduol man ka. wa man lagi ka mo gamit sa akong cellphone. Wa man ko'y angin gamitan, ma'am. Lain naman kag tinagdan ako. Unsa, ma'am? Nakabantay ko nimo. Dili na kayo ka magisulti nako. Doon ako'y sala. Oh, wa man. Ngano di ay, ma'am? Nahibong lang ko. Wa man kay sa, ma'am Girlie. Sige, diha sa ka. Nakabantay siya da nga lain akong tinagdan niya. Anak gid ang tao nga guilty. Mangutana gid nga nung lain akong tinagdan. Mulaylo lang ko. Kay basig masyat ko sa taro ninyo. Lisod na. Kay ang warden, murag to amidapig sa mga piniriso. Kinahanglan nga dili na kumukumpiyansa ini dapita. Daghang traidor. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!